everyone, manipod kanipagayam tayo Amayra saan napudpud no anagan tintay drama itagon daway. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Katsakbay na kablawan da pay ni Kabsat Arnel Kadingan dita Mountain Province Bakari kani Sir Noel Valdez. Kasimanti ko na ni pagayam Mayra. Dear manang biyanang, may papan ka ni apong ko alakay ti kayat ko apay drama kan ka. Adang amin sulsul pag na. Tano'y bagami asaan ngagtrabaho yad adda na mati kumanuti kat pasaray agtalaw pa ino daduma. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Mayra, kwarta mana po. Pangusaran nyo iti kwarta apong. Anyat gatangan nyo, tas yakon ti mapan manggatang. Basta ikandak. Tanak man nakalo-halo ijay ilay. Ay na, di mo't maiparit tinalamiis kada kayo apong. Imutandak manay. Ay saan nakasta apong? Nung amangan numabiglaan kayo manen. Agpanateng kay tumanen. Basta ikandak. Uray limagasot lang. Agtalawak no imutandak. Agsubliak ije balay ikaw. Apay nga min ngay naladak ditaw ko nagmaya tibiyag ko ije balay ko. Ala, mabiit lang nga rod apong. Agda niya po nga nagdapo ije hili bakay. Kaya agoy uya manay. Wen nga rod, napansiguro manin naghalo-halo ah. Hindi, nay. Linukatan na mo tirep. Padan sa ikarga, nanay. Nagdadakkel nga ice cream. Ay, sos. Nanggulpi man iti ice cream, ay. Ay na, sigura daw. Aguyak, tumanan niya pa akong. Apay agimulpi kayo iti ice cream. Kat amoyo mat ama iparit dagita kada kayo apong. Diyo pakibiyangan da kita. Yakmet gulpien na kanayin. Ininuutak. Madamdama aguyak kayo manan. Nalami istupay nga inuman nyo. Kat agpanateng kayon. Saan? Nairan-ran na lang ididayjay. Apong. Ewan, ada-danom. Taglabaak man. Labak dagiti murang ko. Takababayin mo't kada kayaw. No, da kay pala timang laba. Ay na, baybayan yun. Labaak to no agsapa. Mandak. Kababayin. Basta labaak. Kita ni apong mau. Maglablaba. Igigidan na mo timang mga niti ice cream. Ay, baybayan. Tano anawa, ago nga umang. Unay ka ti sukir day ka alakayin, ay ha? No anawam, kaya dada na mo. Diyak kayat apagungten. Taamangan nung umatumanin ti presyon kidara na. Ingkan sa ibaga kadagiti kakabsak kang kakasinsim mau. Pasublatan da mo ni apaw. Ay na, ano santan lakay, takaasimag. Amangan numabaybay ang dalaang ni Apong. Agkatang-katang tumanan numabaybayan. Isu nga ano santan, Elmer. Mapana kon barok. Papanan nyo man nanaya ka nagpudaw. Di kay maturog tayo supay nga pigsayaw. Ay, mabagtitak no agyanak dito'y balay. Makapaburyaw. Nakapupudo nga raw. Pumanag na kayaw kung nakapupudaw. Inakaghalo-halo. Ta makapangpanganak iti nalamiis. Agda pa nating nyaw. Bawal ti halo-halaw. Mabalain. Sa kati surumon. Ado nga amang tikindan kung inapoy. Kain ininom ko adanaw ngamitisi ka. Kinagsakit kayo, di na kami mapirwisyaw. Napigsa nga ro ti resistansya. Sanak nga agsakay. Nagsubog ka dahil lakay ay. Apong, ing kami manan agtrabaho. Mabati kayon dito'y balay, ah? Kayo. Di kay rumrumor, ah? Agtalinaid kayo laang dito'y balay. Wine. Danag mo na ya. Dituyak lang. Ela, kayon. Ay na, Mang Rosauro. Anyat ul-ul yan nyo dita. Matinag kayaw. Apo gaban, tagito'y apuos, tanay.
napunudan di tao'y. Ay sos baybayan nyo ditan. Bumaba kayo kidain. Tama nga numatin nagkayaw. Saan ta napabamo da ito'y akayaw? Ngam lakay kayaw. Narasin titultulang yaw. Ay, awa mo makidi da itawalis ting-ting. Kabugag da ito'y apuos. Bumaba kayo kidain. Umay kayo. Kumput kayo mas kanya. baka hindi nagbataya. Ay! Allah! Ay! Anya ngay. Naspak tinagbatayan nyo asa nga. Natin nagkayaw manaong. Mapanak iji ospital. Tasyak timang bantay kin ni Apong, Elmer. Subag to mga min na jalakay. Nyangay, datamanan ti mapirwisyaw, gapuiti ka na subag na. Na hospital laki nga rodin. Ala, di kan agpungtut lakay. Adda ditan. No mabalin la danugan, dinanog kaon. Anya kamutan. Lakayan ni Apong tutupamkit din. Makapasurong tumay. Tungpak sa maminsanan tapnog na ngayon. Ay napaspasin siya ang talatan ko nakmat. Anya kakadi. Oh, bayaw Elmer, si kamot gayam, sumrag ka ah. Sana ni Pag. Umay kula ibaga na ospital ni Apong Lakay. Ha? Na ospital? Kahit? Nay, napaya kasta kayaw. Kaslawan lakada kayaw, tipan naka-ospital ni Apaw. No kwarta ti ka sa pulam, bayaw, awan maited ko. Amumat ang mamirmiraot kami. Naimbag ka da kayo nga agasawa ah, tada trabaho yung adwa. Ang yamda kami ngay, pa extra lang nilakay ko iti construction. Ay, yung kayo mo sublatan, di kabsa yung agbantay di ospital ha? Apong yung may dayjay? Sa mulani ba kakuti apo ko na? Ay na, pasensyakan, bayaw. Ang awan wayame. Ada ngamin basit nga anak ko. Kaya nilakay mo nga ay. Ay na, masadot dayjay. Kan maiparit ti agpuyat, kan kuana. Sige nga raw. No, diyo kaya di saan lang. Sinursor ko amin nakakamsat kang kasinsimaw. Ngayon pasig damag ka no abisay. Apay lang amin anapan ka ijay. Kat amom lang aruden ti ugali da. Barang masyanda ka data ah. Pay, kaputawang pensyon ni Apong, di da pagananaw. Awang ngamin pa kairanodan, da ka ni Apong lakay kay. Iso di da pagananaw. Gimday di Apong si Bastian, ang kapusan ni Apong kapag inagawan da. Pensyonada nga main. Tabak nang daydi akabsat ni Apong. Nagalas ti aramid, da kita kakabagyam. Rupa kwartada amin. Saan mat nga amin, lakay? Dagiti daduma laang. Mala, di kan agrurod. Tarumwaran ni Apong ije ospital inton bigat. Naimbag lakit din ta saan agrabe tinapagteng na. Itatadda kayon dito'y balay. Agsingsingpet kayon Apong. Wan, Sigun mo na nasingpetak. saan kuman anatangken ti ulo yo. No anya ti iparit mi nga aramidan yo. Di yo aramidan. Wan. Agtalinaid kayo laang dito'y balay, Apong. Wan, Mayra, awang mo ni Apong ije silid na. anya, napanan namanin nga. Ay, nyapay ngay. Rimwar manin ah. Ay, sana balik ko maarumwar basta agsubli adagos. Napamangata nagpido iti basura na ilako na. Ay, so bagalakay. Masikuran mat ngamin dito'y balay, iso akanayon arumwar. Igalot tansan. Anya, ay unay kamutan. Apay, ayop nga igalot. Saan kumamat akas na tibagbagam, Elmer? Makapasurong. Tungko nagsaki manayin. Aguyak tumanayin. Awan pa'y ni Apong lakay. Dual daw na dinagaway. Napanan na nga ta. Awan mat kano ije balay dagiti kakabsat ko. Inawagak ida aminan, ngam awan ni Apong lakay. Ano? Naatalan sa amat tayo. Ay na, saan kumamat saan man mat atila ibagbagam, Elmer? Ad-ad-dang agdanagak iti kastang ibagbagam. Intala i-reportan ti panagpukaw na bagay. Ano? I-post mo iti social media. Ibagam amazing. Ay, wan anya.
Sige, mabiit lang ang talaag ti cellphone ko. Ilmar, ada ka bain. Ni Apong, addan! Ay, na. Ay, aguray ka. Adam kadwa na si Mang Pait. Kita Ni, addamat nga, paiso kadwa na abakag. Ada kami kuna. Kanya ko kwanyo aya. Rumwan kayaw tas ang tenda kamain. Nagdagsain to'y bag to'y kadwa. Inta sabdun ilalakay. Amun tanong asino di kadwa na. Isaw ni Adelaida. Tiag balay na may kadwa nga apong yaw. Ha? Ay. Adelaida hanay. Isaw dagiti ka balay kaw. Apo kok ta maysa. Day tamo maysa ke isaw ti asawa na. Apong, apay anagisamput kayo iti babae. Kadisay kayo. Nagulimak ka. Sana gaputala kaya kon. Kawang karbengak ang mga sawa manain. Napigsa pa'y tiriknak. Ubing pa'y tiriknak. Apong, Ay, nalailmar. Ingka pakanan tay baboy mau. Pakanan iti adaw tapno mabit alumukmag. Parcentay taw no kasar kami kanya Adelaida. Apong, pasit ka di ti panagkabaw yu ti kastangar aramidan niya. Anya ka ba mga ibagbagam? Nagkalas ti panagsasaaw mo. Ikwa. Ay. Lakay kayo ngaminan, Apong. Da- Saanin ang masapol ang mga sawa kayo. Ay, anyat mabalin ko ngay. Kit agayatak pa'y nga rod. Enjoy life ko na da nga rod. When ang... Ikasar ko ni Adelaida. Tapno legal ti panagden na may. Uray, wala nga manok ti sagana. Apong, sinaan nyo kit din ni Nana Adelaida. Ay, sana si kate masuraw. Apo ko kalaang. Iso di nakman pagpungtutag. Nana, lakayan ni Apong ko. Apay nga iso ti kinayat yo. Uray lakay, no saan pa'y amatay, mayat lata. Ay, kumatalmanan. Ay, unay mo na ito'y apatungan. Basta kastoy nga oras, gumatal. Nagamaman nyo kini Apong ko, Nana. Kaya dyan sirok ti salamagi. Ay, naasyanak mo't ngamin kan kwa na. Kakayat na kanaw, ti maadaan iti anak. Anya mo na ito'y tagumatilmanan. Apay, anyat kudkudo nyo di tapatong nyo. Ayan, Nana. Adda nga ron nagatal. Sigud markit ding agat-gatal na ito'y Basta agapuak iti CR. Gumatal-matal. Sige, taynak masahiyan ni darling kao arosauro. Bagay. Ada nadlaw mo kanya pa. No siya ka ada. Ha? Anya day tangay. Manipod ada dito'y balay ni Nana Adelaida. Kaya siya maarum-rumwaray. Isong ada mo pagsayaatan ti panangasawa na. Ngam adda nadlaw ko itinobya na. Kasla maikulkulang no daduma. Ken agsasaungag may maysa. Gagangay di tao day ta ha? Oray siya kung ano daduma. Adda mo't tay chimpong agsasawa ng may mesa. Diyan mo malapdan tingiwa kong agsaw no mamingsan niyaw. Nga oray awang kadwa. Sa bali ni Nana Adelaida, lakay. Ay, diyak kayat ti panangasawa ni Apong. Papanawon tan di babae. Tan, kakaiso na si Mingput ni Apong manipod na kinubya. Ay, adayo tiriknak iti daydi abakag. Kagangay na, tada mo pala am-am-amaw. May ruwam kanto Sige Apong, no kaya iyo ti agkasar, di suportarang kayaw.
Ayak pa sa Wilmar. Wen, no kaya yo ako na yung una jay doa manok asagana yaw. Anayin tayo talaw. Ay, wen, ay, na. Ay, tulagan tayo kumantika sa armay. Saan mo't sa kayat ni Mayra mga asawa ak. Sakti makamu ko ni Mayra apaw. Ibagam ti agpaisaw. Di ka liba. Hala, Paiso matibag-bag. Elmer, agap-apan samot na apong kininana Adelaida. bayan. Pasatag partner dayta. Bayam nga padasag paminsan. Kanungay at kinabilda. Lakayin niya apaw. Di nan makabil ni Nana Adelaida. Nakapsutin niya apaw. Tiri-tirak to patatangad mo. Ay, saan ka diya kastahan, ay. Anya nga tayo ti pag-apaan da. Umay kakidain. Bayam idang nga gapa. Anak. Gagangay lang ti partner dayta. Basol mo, babaero. Ay, apay tinungpa na kanay. Kunak matasar dengan naktawan basol ko. Agayan tayo, apay nga tupa ka. Hanyat basol ko. Damagan pa lang, tinakaw mo ti kwarta ki sirok ti lababaw. Inalamami na kinabaknag ko. Insugat na kini napinpintas nga mitisyak. Naday ta nasasawam. Umay ka man! Nakbakala na haday. Elmer, agreeing ka. Elmer, Apay aya. daapong kinana Adelaida. Agap-apa da. Nya. Ingka nawang ni da. Darasang. Ay! Ibatam niya apaw! Umay ka man man! Hindi na bagay na tadya makangay sa Napigsa kagayam, Nagturong mo iti kusinan. Ay tumaray kayo na apaw. Mapangkay kayan ni Mayra. Wine Wilmar. Ay, anay ko. Apa nga, pinarsada ti kaldiraw. Ay, nagsakit ti ulo ko napunta. Siya! Tirina! Dito ilobaw nga! Na, Siya! Ti kabaknangan dito ilobaw nga! apa nga, nagsalamot tayo. Lalala! Delikado gamit ta bakit? Adan sa kurang na. Ha? Di ka kayo manlangan! Ala. Bagtit kayo amin at ang tao dito! Pagyaman na. Pimanawain. Isara ka dagos tirinaw. Anya nga dandani tayo na isagmak amin nun, apong. Tila isang sangpo yung amin dito'y balay. Ay, suraya pa ako. Diyak mo amaw, ngagbagtit gayam, dadya babae. May sakamot, Elmer. Kinunsintim ti kaadda day di babae dito'y balay. Pasensya ka na bakit? Di ka gungitain. Sana bali at pimanawain. Sorry, bakit? Kabayatan ti panangungungat ko kada Elmer kan apong ko, igidgid dandamat ti panagkidkid daw da iti pamakawan. Katita nakapsutan niya apong ko kat saan na yan na makapagna. Alakastan ti pagayam mo, Mayra. Ipatag tayo dagiti naganak wenno apong tayo. Numaminsan gagangayan kadakwad at agbalin adagulit tapasat ti panagbaket ken panaglakay dadayta. Ngem saan kumaadayta ti panggapwan tayo amangunget wenno mangbugkaw kadakwada. Awawatan tayo ida. Tadumteng to ti tiyempo alumakay ken bumaket tayo tumet. Ala papagayam di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Mayra. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat God bless kada kayo. Amen.